Day Flor! Ano ka, uy? Kanang... Asa mo kagikan? Ikaw, samsad ka. Ikaw, sa dali niya ay. Swerte ka love, ka na. Unsa? Wala, uy. Kanang... Padungon ta ko sa merkado ba? Na ba kay tinda dito ro, no? Ano nga, man nga, merkado good na. Unsan day palito ni mo? Palit lagi ko anang sudan mo sa paniod to ba? Kanang ganing... Kaila ka ng Mickey, day? Oo. Kanang hilo nga tagas ba? Ano, mo na mo palitan. Mo na siya? Oo, mana. Naging, palit mo gugug. Magpansit day mo? Magpansit me. Walang mi good. Pamata Pero, na. isag, dili na ko maniod to. Busog naman ko sa akong nakita ron. Ambok diha, uy. Muna mo kagpansit, day kon. Mura ginamusudan paniod to, day. Pero, kanang, usa sa ganang hitsura ng bihon, day? Lahi man ang bihon, kanang puti man siya, tos kigun. Ah, mao din ay bihon, di ay. Murag akong feelings nimo to skin. Pero, unsa man sa nang tanghon, day? Ang kanang tanghon, puti gihapon na siya, pero murag nagbuhok ni mo gud gubot kaayo. Di para sa bihon ba nga gihapnid og maayo. Ah, mao din na, di ay. Mao gyud na. Nya, kanang Hoy. Wa ka kadali. Ano man? Di ba magpakuyog yung tako nimo dito sa merkado ba? Kuyog ba uy, kadako na nimo. Dili manggod kay maglisod manggod kung unsaon na pag wa ko kailangan ng bihon, sa kalayaanan ng tanghon, nya Mickey maglibog man ko. Sige na bitaw, nagahuman bitaw na og palit. Mga ono tag ice cream. Imo pa palit ang ice Oo nya, palitan po yung kay Shumpaw. Sige. Pila man ka ice cream mo, duha ka galon? 5. Sige. Ata. Kay pang ko dito. Sige. Ito ta sa kwan ilang Dabiana. Sa may lumbang. Makako na ba kayo ng bihana? Siguro ba kayo ng banda na eh. Napagkabubuan ra ba na? Mga madlok mo to. Mga matay kibuot daw ton. Pero pasidaan lang ko ni mo noy. Eh peligro ginatawahan na yun. Basta kay mauna. Pasidaan ko ni mo. Ay, kahadlok ka. Biyanin mo. Ato lang tayo sa kwan ay. Busay. Sa ilang bahay ni Joy Negro. Nga iyang asawa si Jasmine. O sa ilang Gabriel. Ito ilang Ramil Pilorina. O ato ta dito. Murag na atong kwan atong gipangita. Siguro ba kayo naman. Kailan ka ni Kuanoy. Di Damiana. O nga Ito naman. yung banda ba? O. Si Sikil. O. Kapatay na ra ba to? Ipatay mo gani yung ang bana ng Damiana. Kailan ka ni Serapin. Ito yung agaw ni Damiana. Uy, ipatay itong tawan na. Kana pangalag Sikil. Amaw ko din niya. Oh. Ano, ato to. Padayon tayo dito. Ha? Ato sa ilakang kwan. Joy Negro. O sa iyang asawa nga si Jasmine. Tara na. Oh. Maragod ba? No. Kita ka na. Uy, diin mo! Diin mo, ha? Oh, Uy, tay! Uy, tay, uy! diin mo! Ha? Amo ragi kuyugan si Simon kini palit siya para pansitonon kanang luto gud pansit. Ilasa ko ni mo, God. Asa pagluto og pansit, magpauban ka sa akong mga anak. Di tay kay nakalimot mo kung sa itsura sa Mickey tay. Ay, tay. Basod ka noon. Ayaw na tayo, oy! Tay, Sabihan ng tatay, oy! tay. Patay ka ron. Ikaw, Sad! Diin na ka, ano, wa ka man galit? Ha? Wa oy, Suwa, oy. Kuang kay kada. Lihay kay kistangan. nipalit man sa kog ice cream tay kung Pwede wala ice cream. tay. Pwede ice cream. Kita kene, ha? Kita kene, unsa ni? Kita kene. Oh, Sari. sa kuban. Kubang karon. La kene sos ko ba? Unsa ni? Kutsilyo. Kutsilyo. Ikaw rin, lungguan ka. Liog na ron. Magkutsilyo ka ron. Tatay sa di stricto sa dani ninyo. Ito. Matrito ka, manggod! Bitaw noy. Stricto bitaw ka tay di day. Tay ka ron. Ay, magtay-tatay lagi! Bitaw. Sumulot tayo, uy! Aris ako tay. Una lang ko. Tay. Una lang ko. Uy, tay, uy! Tay. Kuyog lang ko Simon tay ha, una lang ko uli ninyo. Ah, Ay, Lord. Laro dito ko ni, ha? Simon.
Ana. Dungan lagi. Sige! Okay, tay. Hoy, asa mga anoy? Uy, kunila tay, uy. Hoy! Timon! Wala na yun eh! Hoy! Ba, ingatlo. Oh, ano? Adlaw. Mustang lagaw. Malipayon kay ko, kahit madasikon kayo ng mga tao na nisugat na ko. Ako kisuritan ng kabalayan sa atong yuta. Di mo nakatingandaan pa nga, madasig yun ang mga tao din nga makakita ni mo. Di kinamaway lang pagrespeto ni mo. Ilabi pa yun, inaibaw na sila sa plano ay nindapita nga lagbasa nagkadalanan. Oh, nagka-istorya rin ni Congressman Tibis. Naingon siya, unahong ganun na niyan provincial road. Kaya ka na musumpay sa oriental o sa occidental. Sa ninduta ng balita pa. Nindot yung kinas na may tabo na. Oh, gikan sa Dumaguete, padung sa Bacolod, gikan sa Bayawan, o padung sa Canlaon. Trabaho na niya tanan. Tay, pa, bisa kung sa imong daganan di nga mo apel kas politika, di kang pildi. Wako magunahon na iho. Ang importante, ako mauna niya itong yuta. Kay, layo na kita sa buhilaman na ni. O, layo na kita sa kalambuan sa atong mga yuta. Kay tungod na atapuyo sa may kapusuran sa mga kabukiran. Mao sa bitaw eh. Unya, ikaw ha, pagbantay. Kaya nagka-istorya min Sidro, na naagi ka no'y bikil sa ilang mga pamilyang sirapin. Batok ni mo. Dukol man tayo eh. Huwag kumadlaw lang sa gamay. Ayaw na iyo. Kaya way, makapatok na to, pero ang pangutana na, kung tayduran ka, mabuko-buko ka, patay ka. Nagtagda sila pa eh. Sagdi na sila. Gara na sila. Kung sa ko'y dili, kung sa maka, iring ka, na naipito ka kinabuhi. Pa, kanang mga tauhan na ba? Og imo na sila pakitong nahadlok ta, musukol na sila, mangisog na. Magautaw no na. Oy, iyo, pasalamat gani ta. Kay si Sidro, nag-istorya mi, na apay paglaban na to. Iya kong ingdan, ang masirapin, na ay kaya gut-gut na to. Mao nang magbantay ta, dili ta mahimong magpataas ka ita sa atong mga arte. Magpaubos sa tagamay. Relax lang ta. Di ta maghinambog. Mao ba? Iyo, gusto man na si Sidro. Si Sidro God, nahadlok, na kung magkagubot, na ay mga daghang dugo, mga agas niya. Unya kibaw mo yun siya, nawa mo yun sila dag-anan. Mao na, naninguha si Sidro, na hilom na ni na dili maabot sa anang tunguda. Ang importante God, na malinawon ta, pagpuyo diri sa atong yuta, o nakasunod naman siya si Tomasa sa ilang pamilya na akong isuon. Oo, bitaw. Gusto mo na Sidro. Timan si Tomasa, inahani ang paring. Ako na igsuon. Ha? So, maunang ilhon ta ng mga sirapin. Nagahanda na sila o kamay ko Andre respeto. Okay raman na ba? Gusto man si Isidro. Pero kana ba sa paring ba? Kita bitaw ka usa yung gibuhat. Nagpakita sa pagsukol, pagsupak sa atong kabuton. Iyo. Ay na natagaig di mo katon. Kay ka na si Amparing, babae mapun na taon iyo. Kunya, iman iyo. Ang pangan ni Amparing iyo. Amparo, Bernejo, Serapin. Oh. Bernejo. Kadugo na to, iyo. Pero pa, di sa mahimo yung atol ng pasagda sa paring. Kaya makamugna lang po sa kagubot, kaya mangilabot ka na sa kabili ni Lolo. Ano pagtagad na ng mga kabilin sa katiguangan ni mo? Iyo, ang importante ang karon. Na pwede naman na kanita ng yuta, ato, kanang mga ubang mga kabili ni Papa Andres na ko, ako na ihatag ni Amparo. Pero ang kanding, ato, o na eksaktong bahin. Mao na diha. Anang dapita, kung mangilabot pa sa paro ng kanding,
Muriak na ko. Di na pwede. Pero, iho, wa man na yung problema, iho. Kay, kita mo'y magbuot, iho. Di man, iho. Kana sila amparo, iho. Wa pa na kabayad o kanang inheritance tax. Subot pasabot, bisan usa ka gamay na yuta dinhi, dili na pwede na maangkon niya. Hanto dili siya kabayad anang inheritance tax na babalhin sa iyang pangan ang katunga ning asindaha. Ato, ikan siyang inahan, ha? Di man, ina. So wagi panahon nga maiya ng yuta. Sa may ay kabayad ay. Oh, pero ato ng tabangan, kaya nga ato lagi gusto, mamahimo tang patas tanan, ako na siya tabangan og bayad na ng inheritance tax para ibalhin sa iyang pangan ang mga katigayunan sa iyang inahan, og nakip na ni, ato talang yuta. Para may ni, hasta ng mga kabutangan ni atong katiguangan. Pero ba siguro, ang kanding ato, yun. Lagi siguro ayaw sa tabanging bayad. Kinahanglan na sa tumakamot ang kanding. Gaya ni mo, oy! Muram kang timekeeper, wait trabaho! Doon na di kikipatrabaho na ko, tay. Di naman di ka nga tanawa dito ng ilang parador. Basig tuan dito, gisok-sok, ang kandeng. Dito lagi ko gikan. Nga, imong gitanaw. Oh, gitanaw lagi na ko. Wa may aparador. Naida ko ditong kaban, pero masa ditong kanding tayo, eh. Imong nakita ang kaban nga dako kayo? Oo, lagi. Unya, imong gukban. Giukban ako. Sa mansod? Katurang lungag gagamay, nga naapagidukot nga napaig. Ang sod sa kaban? Di, uy, dili ang kaban. Unsa man day? Ang kaldero. Ato, ang kaamaw gini mo. Kaban na itong isgutan, abot eskalero. Giukban lagi na akong kabantay. Kunya, pagkauman ako ukab sa kaban, ang kaldero naman po akong giukban. Nga, way sod ang kaban. Wow, ang kaldero ra. Ano nga pila ng kalero, nga manilabot? Patay biya, uy. Ningon man ka inspeksyon ng tanan mo, nang ako sang giukban ang kaldero. Uy, amaw. Masod ng kandil kalero. Una-una ako no, tay. Saman? Masud man gyud ang kanding kung atong hiwa-hiwaon, himuong kalderitas. Amaw. Sa? Para sa kagdi mo Ah, ka. giday. Saman? Doon ay kanding dito, kita bunag planggana. Tunang dito yo. Pero ilam ko nung tong kaldiritason. Oh, datanawa. Lukosad. Umsa. Sana, ato tayo dito eh, unahan. Ato tayo na Edward. Labora. Kinsam na siya noy. Ha? Kanang, isusunod na ng balay na nila. Kanang kan June. Mao ba? Kaso, tara. o kang Kinsa? Edison, marabilis. Tara. Magkakaon ta dito noy. Kaon. Ato ta, balik tayo dito niya. Kaya naman galit sa sasong kanding. Ay. Patay ay si gada-ana na kagapan mo. Straight! Stand straight! March, sir! March! Sir, sir. Forward! March! Sir. Taran. Sir. Taran.